Hello, good morning. Sumatungas ta diya sa ibabaw karon kay naatay interviewon diya or naay gusto magpatabang tungod sa kalisod sa panahon karon. So ako siyang ipakita sa inyo ha guys, akong videohon siya. So magtungas na ta dito sa ibabaw. Ang ilahang balay na dito sa puntod. Diha dapita oh. So ato siyang adtuon karon og naaba siya ka sa ilahang balay. Kay nanan-form gud siya sa purpose unya. Wala man gyud trabaho. Tapos ang iyahang kuan karon, yang racket karon is mangwa siya mga lata, mga plastic. Kay aron na yang ikabaligya, makahatag og baon sa iyang mga anak. Usahay lagi may istorya yang mga anak nga. Kanang ila kuno sudan is tubig ra kuno, butangan lang kuno sa asin, bitsin. May ilay bahog sa luto. Baloy kayo. Munang ato siya adtuon karon atong tan-awon ang iyang kahimtang. So just stay tuned guys. Ug sa mga gusto din basig na yung mga maayo din nga kasing-kasing, itong mga busilak ang kasing-kasing nga gusto mo tabang. So stay tuned lang mo. Na to sa ilaha. Diri ilahang balay. Sumo ni ilayang balay guys. Ilang balay. Wala may tao sa ilaha. So maglusong sa ta guys. Balikan ra na to siya og mapuhon or unya hapon kay basin og hatod siguro siya sa iyahang mga anak sa eskwelahan. Walay tao ilang balay. So na siya na gusto ta siya nga mga og tabang sa inyo ha. Kinsa tong mga naay malumo nga kasing-kasing nga maluoy sa iya ha, bisan ko og any kind nga inyong mahatag sa iya ha, tungod kay lisod jud kaayo. Manguha na lang siya og lata nya kanang wagi inyon nga nay income na ang ilahang inadlaw-adlaw nga panginahanglanon na siya duha ka buok bata nga nag-eskwela, mga elementary. So muna nga maghangyo sinta siya bisan bugas, bisan mga any kind nga inyong mahatag sa iya ha. So mao din ni siya, ako ipakita ang iyang picture. So mao ni siya, so ato ni siya interviewon ugma. Stay tuned mo guys or abangan ninyo ugma ang atong interview sa iya ha. God bless.